Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nga akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Tina. Hingkod ang pangidaron ninyo og may mga anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga feeling nako mura naman kog nabuang ini. Aron nga hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Domingo sa trungtin. Maning pa ta? Dili lang tingali ko impoy, uy. Kay, lisod na. Basin maglinog og mahugno ang simbahan. Unsa? Og usura ba yarong bombing. Og kasagaran sa bombahan ang mga simbahan kay daghang tao. Mao nga likay sa ako sa ingon ana nga lugar impoy. Mahadlok ko. Maunsa naman taong katinaw eh. Murag tanan namang mga butang ang imong kadlukan. Di man ako mapugnan, uy. Magpadaa ka man kung alang nervyos nimo. Magunahon na ka man og gautan bisan wa pa mahitabo. Ang mas maayo ng advance ko guna-una. Kay simba ko matinuod eh. Saba diha tinaw eh. Wa sa ko magkawin na ng imong gibuhat ha. Tiaw mo nga. Mahadlok ka ng musimba kay basin bombahan ang simbahan o maglinog ba? Di na ginaw maayot na. Di apil-apil na nimo og likay ang Ginoo. Oh, empoy. Na. Di man lagi ka? Kay naunsa naman yung taon kang bayhana ka? Wa ka na may gawas-gawas din his inyo? Ang butang akong gibati mo, uy. Kinaunsa man lagi ka? Ang butang na, uy. Kung naunsa ko ini. Hasta gani ko. Wa na ko makasabot na ko, ma. Unsa? Nayabag na katina, nabuang na ka? Ano? Nagkita ming impoy dito sa simbahan ay sa mga bata. Gipangita ta ka kung nga nung wa ka makuyog nila. Ug unsa ka tinuod ang gisulting impoy nako. Nga wa ka na ko ni simba-simba. Di ka na gani halos mugawas din hisbay kay doon na kay mga gikahadlokang mahitabo. Ang butang na, uy. Marag sakto ka sa imong gitawag na ko. Nga nabuang tingali ko ini. Unsa? Samtala sad ko ninyo, ma, uy. Kay mama lang akong gibati. Di man ako mapugna lang akong gibati. Uy, Tina. Ikaw ragyoy, makatabang ang imong gibati, day. Ayaw pa daan na. Kontrolahan ang gibati ni mga hadlok-hadlok. Kung dili ka gusto madayunan ka, ana, o mabuang ka. Kawas dinis inyong bay. Kung atubangan ang ikahadlokan ni mong gibati ni mo diha. Oh, direct na. Angkas na. May palito man ka sa merkado. Maayo kay nakunahuna ka na nga ikaw mismo mangumpra. Dili na lang tingali ko madayon, impoy. Ikaw na li pangumpra. Ha? Ngano naman sab? Madisgrasya unit anong motor ni mo, uy. Nakabaya sa balita sa Facebook ay nga ang angkas baya ang namatay pagka-disgrasya kay nalagpot. Unsa? Dili gid nako tuyoon nga advance ang akong huna-huna nga kanang what if mauni mahitabo or mauna mao nga mahadlok na ko nga mugawas-gawas sa bay kay basig makasugat kog disgrasya o gibati ko nga wa na gyud makauyon ang akong bana sa akong mga reaksyon unya tubagataon ko pa tubagataon pa kadugi sa matubag sa akong ugangan oy ay maday na simpoy Hello, Tina? Nanawag ka ba? pa simpoy diya pa. Oh, kay naon sa mali mong duha. Naghubog man eh. Ha? Ay, salamat din taon. Kinaro diya siya diya pa. Pero nga na naghubog-hubog mo na siya. Niyawa pa mo pa uli nga gabiin naman ron. Nahadlok naman lang noon kung naunsa na siya, uy. Mapay mahadlok ko nga, mangit-ngit na. Wapa noon na siya mo pa uli. Sige na lang kung dugab diri gaslom tungod sa ako nervyos. Kung sa may problema niyo duha, istoryahin na ninyo, Tina. Pa!
ko sa ato. Ti ang na. Kung gani ka kabantay nga, gihatod ka nilang papa din sa ato. Si Papa. Oo. Nung nadiha palabi magkag-inom. Wa na gani tingali ka makabantay nga, wa ka na diri sa ato ang pauli. Dito ka pa doon sa inyo. May gani. Kaya wa ka madiskrasya sa imong motor ka nahanak ka. Pahinga naman ka. Ano sa may problema? Ikaw, Ako? yung taong Tina. Kontrolahan ng imong gibati. Kaya usahay, bation ako kakapoy nimo. Ugan ako may baw, kung sa'y buhaton ako nimo. Ah, Kung doon na palang unta ko'y kwarta, patambalan di ka, oy. Iduol di kag espesyalista o baka psychiatrist. Ang napasusi ka kung naunsa na ka. Kung mayroon yung anak ang dagan si mong pagunahon na ron. Impoy! Mao na diha. Nahasol nagmaayong imong bana ng imong gibati. Gikahiubsan ka na di ay sa imong bana. Tiyaw man ang dili ka na mo angkas niyas motor kay mahadlo kang madisgrasya mo. Naghuna-huna ka ng madisgrasya mo ug basig ikaw ang mapildi. Unya siya wa na lay kwenta. Bahala na las impoy. Murag ang imo na lang kaugalingon ra imong gihuna-huna tinaay. Nalimot ka na lang ganis imong responsibilidad sa imong mga anak. Dili ka na mahatod nila sa eskwelahan kay lagi mahadlo ka. Maong, kung dili ka gusto nga hingpit kang mabuang day, kontrolahan ng imong kaugalingon. Ma, naglibog na ko kung hindi man makasabot na ako ang mga tao sa akong palibot. Giisip naman ko nilang nalisuan na sa akong panginauna. Naunta, tinuod man na akong gibati. Ang akong mga pangutana mo kinimusunod. Unang pangutana, nervyuson ko. Makapaminaw na ko og balita nga dili maayo o makakita og news sa FB nga madisgrasya, bation na kong kahadlok, nga basig mahitabo sa binako. Unsa man itong batia? Ikaduha pangutana, advance ko nga maguna-una. Maong mababagan ang mga gusto unta na akong buhaton tungod kay nag-una ang akong nahuna nga basig mahitabo. Normal ba ni? Ikatulong pangutana, 3 years na nang akong gibati. O dili ba ako makatubog taron? Mugawas ang akong dinugab na murag suka kaaslon. Nagpa-check up na ko ani. Hyperacidity ko no. Og mo'y nagsulti na ako nga basin GERD. May connection ba ni sa akong nervyos? Ikaw pa katapusang pangutana. Unsaon man ako nga malikayan ako ning akong gibati. Ilabi na nga akong nervyos. Kay wa ba mi kwarta nga ipapacheck up og espesyalista nga doktor. Palihog, tabangi og tambag ko. Kini ang akong suliran, Tina. Mayong adlaw mga suping tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, muna sa bako, sa Dr. Remy Obra, magiguban ka ninyo sa mga adlaw. Ako mutambag sa inyong problema kung medical, psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga dinigiling dugas. Pagkang pamagi, mamili mo kung saan sa pagpadala sa inyong mga sulat-suluran di ka naman. Pwede kang ipadala sa mong email suluran_612@yahoo.com or sa kong Facebook account, kini nga akong suliran official writer's page. O diri ba dahil kaminte sa mong buhatan sa 3rd floor to CR Martinez Building Guzmina Boulevard, Mindakbayan sa Sugbo. Ang nato magkuto mapagtulunan karong adlaw mga kini nga there are no status quo and nobody is good at everything. Yung makabugambog nga expert ka sa parang butan ng kalbutana. Kanya-kanya rin kita. Kung pagka-bright sa tao, dili nga ibasi na ito nga, you graduated with honors. Dagan kayo mga practical science kinabuhi nga, may mo na itong basihan, kung bright pa ang tao, deliver bright. Dahil maayo kayo eskwelahan, narinas practical science kinabuhi, dili kayo bright. Okay, so ang ato magtatampo ko naman si Tina. Kaya na gibutan na yung address, so legal age ni siya, na sa mga anak, ang yung sumasarbate ito sa drama, ang yung problema kay isa makasabot sa yung ipaminaw sa lawas. So yun siya, mabuang ko na siya. So ako yung panikamutan for the Tina, ako rin magbiya akong linya kay sa mga ako ka psychiatrist, no? Medical doctor na nag-specialize in the field of psychiatry. So sa dili pa na ako tubagan yung mga problema ni
ni Tina, akong i-greet ni Sola T. Yola. Bayan po kami na rin sa mga taga-Bulinawan na karta na Cebu. Nagisulat kami ni Ma'am Yola o ni Efren de los Reyes. Nagpapaminan ni Ruby Baradan, ni Litoy, ni Joy de los Reyes, si Daday Carnutis, Jelia de la Concepcion. Okay, o katong mga taga-Bihara sa Gapon, sa Bulinawan, Karkar, no? Karkar City, mga The Sisters, nandito ba kayo sa mga chicharon, no? Yung Carmen Ortiz, Bibi Alison, Dina Tinibroso, Yuri Aligado, Junjun Aligado, o si Asun Jatina, sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Adisin misto to Turma Kalumba, o mga taga-Malapaskwa, mga pusugay kayo sa Malapaskwa, para itong pamiyaw sa mga Rosales family, labi na kayo kang Richard, Armulias family, labi na kayo Maribet, o Monticlar family, sa Malapascua Island, Cebu, o sa Tubigon Bohol, si Silso Gutierrez, Ernest Abidra, o si Ipi Saavedra. Narsing Kuray-Kuray, sa Ramos Vendors, sa Kinanding Montero, o si Jay Barot, sa Incor Karkar, Thank you very much, Jay. Kasi pag-abin na mo dahil sa inyong tindahan. Alright, so, dili na lang ako Tagalog mahulog lang akong oras. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdo. Okay, nervouson ko. Makapaminaw na lang kung balita nga dili mayo o makakita kung news sa Facebook nga na disgrasya. Patiun nako ang kahadlok nga basin may tabo sa nako kung sa maning akong pagbati. Kitang tanan na natay gitawag nervous, no? Kitang tanan na natay anxiety. Why makapanghambog nato nga dili ko ma-anxious, dili ko ma-depressed. Kaya just human being balik ko nako maka-experience na ani mga negative na thinking, pagigwaos, kabalaka, normal na. Pero saan ni siya mahimong abnormal or disorder? Yung sa mga anxiety disorder na po doktor mahimo siyang disorder kung ang imong anxiety makaapekto na sa imong activities of daily living. Meaning kasi nga dili na ka makatrabaho sa unsa may angay nimong trabaho nun kaya nag-anxiety na ka. Iwan mo nito ka basta sa newspaper, sa Facebook pa, social media nga na ay linog dito, na ay bagyo din, ay unsa pa man mga panglimbaw sa balibo nga mga news, expected na, within normal limit na kuya wanta, no? Bortag mabalaka. Pero grabe rin tayo, mo na ako mga pasyente ba, tagana na ako mga anti-anxiety medication. Nakanggato rin sa market, pero sa mga kausa, balik ko na po pag-ingon nga nung susama ng padala sa una nga, ini mga anti-anxiety medication, mga regulated drugs ni siya, no? Mga kinahanglan ni siya kasagaran og is 2 number, yellow pad, no? Ang suwatan na ni kay subject for abuse mo din siya sa ubad, ha? Kaya mga bisa ba pag mention ako mga pipila, mga alprazolam, mga benzodiazepines, mga clonazepam, mga regulated ni siya, kinahanglan ni siya special license, okay? Pero ang pagkana, advance ko maguna maong mababagan ang akong gusto nga unta buhaton tungod kay nag-una ang akong hunahuna nga basin mahitabo. Normal ba ni? Dili sa mayo ng kaninginon ta advance sa paghunahuna, no? Nga negative, no? Let's be ining tawagan ni optimistic in life, no? Optimistic na positive thinking, ha? Dili na positive thinking, dili negative thinking, no? Wala kanang mahili kay mga project na kailangan buhaton, na kay mga angay nga tuwan, be always positive. Ha? Pero pag-andam ka, o ba tanan nga kakulian, narili ka. Managitawag naman sa mga pagtulog, Murphy's Law. Ang Murphy's Law, ay pagtulog, everything will be going smoothly as planned. Step ko na mga kakulian. Yeah, yun to prepare na sa mga contingency plans. Umahitabo na natin pang counter. Kaya diya na kamo dali na sa kanang pangitag tayo umingula na. Kung nagdag obligari, magdala na itong tayo daan. Okay? Kaya na ba? Example ba? No? So negative ang muna na, maybe because you have a bad experience in the past, pero not all the time ang good nga negative good ang mahitabo, no? There is always a light kuno at the end of the tunnel. Mga taon sa lumnaw so kung nililamig ka mo surrender o mo persevere ka ng kamot, ma-realize ang gusto ni mo may tabo, mabot ang tumoy sa tunnel ko ng nanay kahayag. Alright? So, na kong lingon ni Matin. Ikatulong ko na 3 years na hindi na akong gibati nga di baya ko makatulog tarong. Magawas ang akong dinugab nga murag suka
kaaslom, suka kaaslom. Pagpa-check up na ka ako, hada acidity ka ani, ug may masulti sab nako nga bati nga GERD ko nini. Ang kining GERD is gastroesophageal reflux disease. May connection ba ni sa akong nervous? Yes. E kung nervous kanita, stress ta. This can increase the production of the gastric acid. Mabito na itawag na to sa atong mga pinulungan na mga sa istorya na mga skin na kanto na. Nakatay kitawag og stress ulcer. Na stress ulcer. Why? Kaya ang tao nga under stress, anxious, increase, magdaghan ang production sa gastric acid. So, ano nga kung lili madali, mana magka gastric ulcer. Okay? Dili ko katulog because inimagong akong hunang-huna, mauli, maapikto pa po niya sa way how we sleep, itong sleep pattern maapiktuhan, kung sige tag hunang-huna o mga bati. Ngayon mga matulog kita. Ngayon mga matulog kita because ang pagkatulog man din can maintain our homeostasis. Mga itong normal na physiological functioning sa atong lawas. Sa pamay purpose ng matulog man ta para maka-recuperate, para maka-recharge sa mga energy na spent sa mga the previous days activities. Mura kita po tawag, yun yung mga gadgets lang, mga cellphone, o laptop na recharge good, recharge. Kaya recharge, malubat sa itong utok, hindi ka makatulog. So, pahulay yun, matulog yun, at least, kanang sasakto nga kadugayon. The definition of a good sleep is when you wake up the following morning, you feel recharged, refreshed. Kaya naman lagi tawag og short sleepers o long sleepers. So, kumalikon, ang sakto nga pagkatulog is mata ka, recharge ka, dili kay napo ka pa oras na tulog, pag mata ni mo, mura ka pong kag, waito, mura ka pong, nagtuya na dito lang imong dili ka well rested ang imong tulog. Okay, kaupat ko tapos ang pangutana. Kung saan man ako nga malikayan nako ang akong gibati labi na sa akong nervous kay wala man ko'y kwarta ni pa-check up mga espesyalista na doktor. Wala man ni mangutang ang mga address din, pero I hope nga doon ka rin sa Dapayan na Sugbo, di ba ka sa Mindanao, di ba ka sa Davao, kaya kami doon mga practicing psychiatrist yan, no? O wakay budget, of course, you have to go to a government-owned hospital para nga mangani gustuhan ang diligot sa mga kadako, sa mga pribado nga mga doktor, ha? Ang imong luolon, psychiatrist, na? Ayaw pag ito, nga madool ka ni Dr. Rene Obra mo sa ka-psychiatrist, ang buang na ka, ha? Dili na mo, pero ato nang ipalo ng ang line of thinking ang madulog sa psychiatrist na buang na napulos ni buang ng mga coast guard o mga police, mga security guard madulog na nako mga maestra of course namin mga pasyente nga medyo grabe na dito taghaning medyo functional so dili kaula na to nga ma-anxiety ta wala makapangambong nanay silingan nyo dami mga wali chance nga magka-anxiety ko Dr. Obra tagay ko na kusnahan dali ato nang ipa ipasi-ay dili sila na tao kasi Superman o manikin kaya tumalikon kitang tanan mag-anxiety kitang tanan mag-depression why isn't depende rin how we dance with the music di man tayo magkakontrola mo sa atong palibot most of the time ang atong kontrolahon ng atong ngayong gagalingon. Alright, so nakasabot ka sa akong speaker ni Muten o nganto sa libuan, millions ng naminaw sa itong programa karon all over the world, no? Kaya naman tayo live streaming, dagan tayong salamat. Assalamualaikum atong mga suking tigpaminaw ng mga Islam, no? Especially sa Mindanao o sa Middle East, no? Silingan nila ni Quintan Albero. Mga brothers and sisters ni Noli Duran sa Dubai, no? Sa Canada, nagkangkita suking tigpaminaw sa US, Europe, binagod ni Musta na may akong guwapang na classmate kasi Angeles Bardistir. Di sila sa video ni mo, o si Holmstrom diba, sa Europe, no? Australia, New Zealand, all over the world. So, once again, ako si Dr. Neoga. Thank you very much. I hope na nakahatag ko ninyo na may inyong kasayuran about this problem ng anxiety, no? Dili pulaan nga maminaw sa itong programa o dili pulaan nga magpadala sa ilang sulat-suliran. So, pamalabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat o maayong adlaw.